Ah, lamiag. Lasa ning isda sa bato eh. Way pong mga patimlak sa magluto ani. May isda ni si Puy. Lamia ning pagkaon nga dili ato eh. Pagkaon sa balik eh. Ay, wala plato po yo. Inyo gyud pa pagkaon. Lay, tagalay, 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 tagalay. Kano niya akong panok eh. Lambi na sabaw panok eh. Nga gutom magayo. Asa nita tong nili sa dire. Parang eh. Ah, gutom ba eh. Gutom ba ta? Ang kita sa karon kaon ron. Asa mo si Luloy ug si Kapa. Akor si maka kaon lagi gutom si gayo lagi. Asa mo na. Ako to silang lipaton kay basig naaro sila mga dagko na mga to silang tiyan ra ba kusog sila mga kaon. Ang kita kaon ron. Lah, ay pagkaon. Ora kaluloy siya di ba? Iya ni. Ah. Ako din lipaton ron. Iya ning butang diri ah. Ari ko dapit tabi kay kuan din tago diri ah. Kung ako kita gap, si ano man? Wa ko kita rong adlaw. Ba ba katong si Puy ba nga. Ugnay og kanang mahisgot og inom. Oh. Na dayon niya. Karon mo na bukit man. Wow, kap, wa man kita yung labay kap. Supaya pa atong pangitaon kap. Atong pangitaon to kay ug kasaron. Oh. Ah, sige kap, atong pangitaon eh. Humana ako kung kapo. Gutom ko niya. Pangita tagaw ron. Oh, gutom kap. Gutom ni kay. Pangita kita tagaw ron. Ito, may wa ka mapuy haya ron kay nayon tay kapan ba? Kapig pan pero lubong naman. Matay kay ito ko yan ay. Di ba ako kay mga Pangita tagaw ron pero di ta magpangitaon si Puy kay. Si Puy nga. Og parte kaon pero abdi mo to kayo. Ya, asa may tawag kaon kap na kay naibawang pista ron. Oh, susunod dito atong mangita ganita. Oh, sige, talaga eh. Basig makita naman si Puy. Eh. Gutom ko lagi. Oh. Makaplastar na ko ani ba? Lami na kay kaon niya. Pasig wa sila. Maniit jud kog bayo kay. Pasig kalit atong tunga ba? Ari ko diri napita be. Ah, dali ko kaon be. Luy. Eh, ako si Puyo. Ay, kap na mo lagi sige kong kaon niya. Kaon sa iyagap. Si Puyo ka. Oo, sumusulo ka mabi kay kaon na ba? Musaka ka, di mo nangpit. Atong puto ni, atong kaon ni pagkaon. Oo, malipad na niya ka. Malipad. Ano yung pagkaon? Kita'y kaon? Oh, di kay gutom kayo di. Oh no! Wa sa kap ni luli ba? Kuntong ginaw ni. Ah. Nga men chik. Ini. Ya, ako ka. Ini. Ito, kaon ka pa. Sebenarnya, uli natin plato ka. Ini aku tiru lagi. Aku ba ini siya? Di, apa yang uli ng taon? Di ko kan. Oh, busy si ko yung kuha na yung cellphone. O siya kabalo nga, yung pagkaon wala di. Wala na to. Ah, lamiag. Lasa ng isda sa bato eh. Way pong mga patimlak sa magluto eh. May isda ni si Puy. Lamia ng pagkaon nga dili ato eh. Kaon sa balik eh. Ay, wala. Inyo gyud pa pagkaon. Lay, tagalay, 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 tagalay. Rick. Oy, Na kay mga antik diha. na, dagan dia. Kini oh. Pwede sa ba? Dako apo dani eh. Sakto dyan eh. Yan na munibila ba? Tila munibila eh. Di pwede munibila ni. Pila pa rin mong kwan ya? Antik ba? Antik. Nga ni. Ajis lang eh. Asa man imong misis day? Ajis. Kani mga 40 lang siya. Nya, si mga si sa namalik naman. Pwede na siya ba no? Oh. Kalimtanan ay. Uyap ni mo. Uyap lagi na mo. Dong. Uyap lagi na mo. Oy, dong. Ah, papa ni mo dong. Ay, papa ni mo. Dagan kalimot ko. Di ba sabi mo papa ba? Oh, kay Balik ko kahibaw lagi kay nakalimot ko gisugo ko. Kasi ipapad ko sa mo ato lang ninyo. Ah, si sino? Ah, sige dong, sige dong. To magalit daw. Okay, gisugo ko. Oh, sige. Wan, oy, oy, uyap nga gid mo. Unsa bang mga tawhana nga? Kibaw gisugo tong papa na. Ug Wala. Ibang limtan unta na si samok pangutana. Sa tong gisugo ni papa. Ah, wala eh. Bawa di ko deh, tong gisugo ni. Pa! Oh, Ah, okay, sugo pa. abot sa diya, sugo nimo asa. Okay. Ano nang ito? Ay, butan diri pa. Oh. Diri pa. Oy. Diri pa na. Kana. Unsa man imong gipalit? Uling ba ni? Sa pagtuo nimo? Asa tong gisugo nimo dai nga? Mo masiro na. Ginamo sa guyap. Oh my Oh, so God. diri gina mo sugo yap diri. Unsa ba kang anak ka nag unsa pagtuo nimo? Sigbin. Oo. Padun ako na, magdalay ko. Sige. Padun ako. Buang mangga. Siya binuwang mo na yung wabay. Tay, ang bugi ko ang tuhan ka, bangga-bangga ka na ako magkakasikin sa. Wa ko nilabot nimo, unsa may gusto nimo? Bakay na. Ang bugi ko ani mo. Bagay na. Wag gani ka nang mag sa ilo na ako nga. Kasmagan ko nimo. Sumay ginaan nimo. Inaksiyay na. Aw, smagdasmag ka na ako, gahi ka, bagay na. Sumay gusto nimo, okay? Ako, sa muang lugar, wabay ay musukaw na ko, okay? Ultimo, si guys. Muhunong maganing upatunga ako ng kalsada kay Hadok. Plasta kay, bagay ta kay. Dugay na mo ko exercise, kapoy nagigdaldala ning lawas may bunol. Ah, piti ko ba? What? Dili matapos ka. Bukod siyang lubok. Buktod yun ah. Sibat lang ko eh. Maigo ko ang tuhana, ingon ba siya mabuktot ko nung maigo siyang kumo. Balik-balik sa tanong. Huh? Uya budak ni eh. Tuwa naman tanan mag sige tag maglaba, maglahoy. Nang tayo ta mo pigamit po. Naguna pa kay uta. Uya ni. Buhi ay tao day. Tuyo binutas bala sa lit napilo. Unang perti po pahuan ni. Laba eh. Kung lang tanan na ni, kapoy, kapoy dun. Nalan ta kong asawa unta. Wa po yung sugot, babae lagi niya. Gwapo man ta ko ba? Ano di man mo manugot eh? Kuya, ako tanan, mga ahoy, mga laba, magkaos, magdungag, tanan, tanan buhaton sa babae. Akong buhaton tungod kay Inugan ko sa balas aning kuwan ba itong panahon karon? Anong dili man jud sila mo kuwan ako eh. Nga, gwapo man ta kong pagkataon ta. Oo, tanawa. Adyo ko mahimo ani. Ako jud mulihok ani. Isa mo sa tawag eh. Pwede mo sa mukha si Paul. Pakinay! Paitag ka ni pre ba? Ako piang mo butahan ni pre. Ah, ikaw may di ka makinay. Ang laban ko dili pre. Ha? Ang laban taon ko kay atay kinabuhi sa ulit taong buwang pre. Ma'am jud kinabuhi pre. At ako adyo tanan lihokon. Ano mo dili lagi kay kanang Unsa man? Unsa na po da? Pre hindi ka makuha im kogaling mo nga. Nanay mo laban nimo. Oh, Oh. Dami sa imo laban. Ate pre, wa ko kuan pre. Ako jud nilaban pre. Nanimaho naman niya akong labunan pre. Nagsus. Huwa na kay buhuna pre. Di, ang dami sa lagi. Mo ba nangyari ko nakita ko nimo? Dito sa inyo hawa man ka. Mo to ingon to imong papa nga. Nga ako na tapay. Dako. Dako pa. Pre, nila. Kuan sa kuan yung labunan pre. Tagbo pumutan na pre sa dakpit ni. Dakdak ni ko yo. Ano magkuyog mo ta? Asa man ka patong ano imong kuyogon nga. Domingo ba rin laba bro pre. Eh, puta ko yung kay... Kay ko barangay! So na. Hindi ka mga dagat dito! Yun gana pre. Oh! Ta! Oh, pre, ako sa niya ibilin pre. Oy, bilis na! Tangan mo da! Nagdagan-dagan dito! Pre, sa. Magkator tani pre, layo layo itong barangay ito. Kung ako takip! Tangan dagat dito! Hindi ka dito magmahay! Ay, lang si maka... Ha? Ay, magustuhan ni mo dito! Maho tani pre. Ate! Maho man... Di man baho ito Dali. Diskarte tas mga babae ka kwan! Ta! Mo na pre, magdali tayo pre kay kanang kwan. Oo ta, dali ta. Dali ta kay ano di ta makon. Oh. Uso. Pre. So, sige pre. Tani mo, mulak.